Ile kapakum. Kapakum. Ito. Ito na. Ili minuya kaibiga. Ang tunay maisim na turo. Ang nakaiyang kayo na siya kapualo. Malante ato sa pulo ni Manon. Ang pulo kaya alam tangi ka daw sa huli. Pero alam ay lang. Tukalulay duido na kagalaw. Diba sa ilay-ilay. Madamin o lubay bukas sabay bukas kilabay. Sa ilay-ilay madamin o ilay. Bay bukas sabay bukas kilabay. Kakaduk dingole linggolaw dawe dalika. Sa ilay-ilay madamin o lubay bukas sabay bukas kilabay. Le, đó ta cụt beng rồi le. Đó ta cụt beng rồi le. Beng thách thách.